Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa kataas sa mga katuigan nga si Saint John Paul II, nahimong Santo Papa sa Iglesia Katolika, ang usa sa pinakapaborito nako nga Lenten message niya mao ang iyang mensahe ni adtong 2004. Sa tuig 2004 sa iyang Lenten message, si Pope John Paul II nag-awhag sa mga Kristiyanos nga balikan og pamalandungan pag-ayo ang amahan namo isip sentro sa Kwaresma. Iyang giingon nga ang pag-ampo nga gitulo ni Hesus dili lang pulo nga atong ginasulti kundi dala ni siya sa pagbag-o sa atong kasing-kasing. Gipasiugda niya nga ang matag linya sa amahan namo magdala nato sa mas lahom nga relasyon sa amahan. Ilabi na ang pag-ingon og thy will be done. Ang imong pagbuot mo ay matuman nga nag-awhag sa pagsalig bisan sa atong mga masinati nga mga kasakit ug mga pagsulay. Gingon usab niya nga ang Kwaresma panahon sa paghinulsol ug pagpasiguli ug ang amahan namo usa ka daw mapa sa atong panaw. Sa matag pag-ampo niini atong gihangyo ang kapasayloan ug kita usab gitudluan sa pagpasaylo. Iyang gipahinumduman nga dili mahimong tinuod ang atong pag-ampo kung ang atong kasing-kasing puno sa kasuko. Busa ang amahan namo dili lang ni siya personal nga devotion kundi panawagan sa komunidad sa paghigugmaay. Sa iyang mensahe giagda niya nga ang tanang magtotoo mahimong adlaw-adlaw nga pamalandungan ang maong pag-ampo amahan namo. Ug karon sa atong ebanghelyo, si Jesus mismo nagtudlo unsaon pag-ampo sa husto nga paagi. Nagtudlo siya nga dili magbalik-balik og walay pulos nga mga pulong sama sa ginabuhat sa mga hintil o sa mga Gentiles. Ug dinhi gihatag niya ang amahan namo nga maoy atong tamdanan sa pagduol sa Ginoo. Unsay atong makuha sa atong ebanghelyo karong adlaw? Unang punto, ang amahan namo usa ka pag-ampo sa pagsalig ug pag-ila sa Dios isip amahan. Mingon si Jesus, your Father knows what you need before you ask Him. Matthew 6:8. Sa Binisaya pa, ang inyong amahan nahibalo na sa inyong gikinahanglan bisan wala pa ninyo siya hangyua. Grabe no? Ang pulo nga amahan nagpasabot og duol nga relasyon. Mao nga angay gyud magmasaligon. Kung moingon kita our Father, atong giila nga kita mga anak nga nagsalig sa gugma sa amahan. Kung amahan ang atong pag-ila sa Ginoo, dili nato kinahanglan nga magpakitang tao o magpakaaron ingnon sa atubangan niya kay isip amahan kaila siya nato. Ang Kwaresma nag-awhag nga susihon nato kung ang atong pag-ampo tinuod ba nga kapakig-istorya o mga pulo nga giyawit lamang nato apan kulang sa kadasig. Ang amahan namo usa ka pag-ampo sa pagsalig ug pag-ila sa Dios isip amahan. Ikaduhang punto, ang amahan namo pag-ampo sa pagpangayo ug kapasayloan ug pagpasaylo usab sa uban. Mingon si Jesus, if you forgive others their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Matthew 6:14. Sa Binisaya pa, kung pasayloon ninyo ang mga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan sa langit. Bullseye. Dili mahimo nga mangayo kita og kapasayloan samtang nagkupot pud ta og kasuko. Ang kapasayloan dili sayon apan mao ni ang dalan sa kagawasan. Ang Kwaresma panahon sa paglimpyo sa sulod nato, dili lang sa gawas. Kung atong pasayloon ang uban, ginabuksan nato ang pultahan alang sa grasya sa Dios nga mosulod usab aron pagpasaylo nato. Ang katilingban nga kabalo mo pasaylo mahimong tinuod nga katilingban sa amahan.
Sa matag amahan namo, ginahagit kita nga ipakita sa buhat ang atong ginaampo sa pulong. Ang amahan namo pagampo sa pagpangayo ug kapasayloan ug pagpasaylo usab sa uban. Story time. Adunay usa ka pagampo si Padre Pio nga nagsugod sa mga pulong nga "Stay with me, Lord. Uban kanako, Ginoo." Sa maong pagampo, iyang gihangyo ang Ginoo nga magpabilin uban kaniya sa kangitngit, sa tentasyon ug sa iyang kahuyangon. Ang iyang kasing-kasing nasayod nga kung wala ang Ginoo, dali ra jud sidya mapukan. Siya nagkanayon, "Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength so that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Pabilin uban kanako, Ginoo, kay gikinahanglan nga anaa ka, aron dili ko ikaw makalimtan. Sayod ka kung unsa kadali ako mubiya kanimo. Pabilin uban kanako, Ginoo, tungod kay huyang ako ug nagkinahanglan ako sa imong kusog, aron dili ako mapukan kanunay. Pabilin uban kanako, Ginoo, kay ikaw ang akong kinabuhi ug kung wala ka, ako walay kadasig. Pabilin uban kanako, Ginoo, kay ikaw ang akong kahayag ug kung wala ka, anaa ako sa kangitngit. Pabilin uban kanako, Ginoo, aron ipakita kanako ang imong kabubuton. Pabilin uban kanako, Ginoo, aron madungog ko ang imong tingog ug makasunod ako kanimo. Ang pagampo nga "Stay with me, Lord" sama sa pag-ingon og "Our Father" nga nagtinguha sa presensya sa Amahan. Sa matag adlaw si Padre Pio nagampo dili lamang pinaagi sa daghang pulong kundi pinaagi sa lawom nga pagsalig. Iyang giila nga ang tinuod nga kusog dili gikan niya kundi naggikan sa presensya sa Dios. Sama sa Amahan namo ang iyang pagampo nag-ila sa Dios nga duol ug mahigugmaon. Ang paghangyo nga magpabilin ang Ginoo usa ka pag-angkon nga kita nanginahanglan kaniya matag higayon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, sa matag paglitok nato sa Amahan namo atong hinumduman nga kini pagampo sa pagsalig o kapasayloan. Hinumdumi nga ang inyong amahan nahibalo sa inyong gikinahanglan. Saligi siya sa matag tentasyon o pagsulay. Pangayo siya sa nga magpabilin uban kaninyo sama sa pagampo ni Padre Pio. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.